buntag kanatong tanan biktima sa gugma sa Dios. Praise the Lord. Kitang tanan mga kaigsunan sa atong mga kinabuhi, kung kita na biktima sa gugma sa atong Ginoo, nan ato kanunay himat-unan nga ang Dios maluluyon. Amen? Musugotag sa dili ang atong kinabuhi sa kalabutan mga kaigsunan, nakahatag kanato sa pagpasantot nga kining atong kinabuhi dinhi dili yun siya katiaw-tiawan. Anytime, anywhere, mga kaigsunan. Mo nang malipay ta nga naa ta karon taliwala sa kalamidad nga nagapalibot mga kaigsunan, apan atong nakita nga naglingkod ta, nagdayig ta sa atong buhi nga Dios. Amen? O manay pinakadabes. Si Job, bisan paluyo sa iyang mga kasakit, luyo nga ang iyang panit giulod, luyo nga namatyan siyang anak, luyo nga gibiyaan siya siyang asawa, apan wa niya gikalimtan ang pagpasalamat ug pagdaig sa Ginoo. Amen? O nang ato kanunay timan-an, usahay kining gusto mo adtong langit, maghulat pag yun nga murag maimpirno ang kinabuhi. Ay makaingon nga unsa, muadto man di ay kog langit. Doon ay uban nga mga tao sa kalibutan nga ang tao isi-isihon ng Ginoo. Basta lang paitag yung kayo nang makakita ko ng mga taong mag-isi-isi o Ginoo. Nya wa ra ba yun katilaw unsa ang gahom sa Ginoo? Wa pud ta katilaw unsa mahimong Ginoo? Wa yun nato na masiwayan. Mo nang kanunay na kong ginastrike, ako yun ang ginaingnan ng mga kaigsunan. Labi nagmakita na ko mga kaigsunan nga ang ilang pagpangalagad mura ra bitaw og kanang normal. Walay gugma, walay kasinsero, walay pagbati sa Ginoo, ig sakit, ig problema, pagkalamig na lang gyud non pastilan. Og sa istorya pa, nagabaan. Magsakit ang imong buot. Kaysa panahon nga naapas kalipay mga kaigsunan, ang ilang mga pagbati, sila ray gustong malipay tungod sa kahadlok, pero wa sila kabantay nga ang ilang kahadlok pwede mo dala kanila ngadto sa impierno. Apan na ay kahadlok nga mudala nimo og langit mga kaigsunan. Kanang kahadlok nga sa imong kinabuhi, hadlok ka mawad-an og Dios. Mas maay pang mawad-ag balay. Mawad-an tag sakyanan, mawad-an kag kwarta, kay kanang tanan ginganlan na sa kalibutan og revolving properties. Moingon ganitag revolving properties, mawala ang imong sakyanan, pwede pa kang makasakyanan. Mawala ang imong kwarta, pwede pa kang makakwarta. Mawala ang imong panginabuhian, pwede pa kang mangitag panginabuhi. Apan kung ang Ginoo nay mawala sa imong kinabuhi, asa man ka mupunit og laing Ginoo. Actually, pwede. Naday tay solusyon, anak. Adto ta didto mga kaigsuunan sa Indonesia. Daghan kay sila Ginoo. Nay Ginoo sa baki, nay Ginoo sa isda, nay Ginoo sa kahoy, nay Ginoo sa mga mananap. Pili lang yung tag-asay gusto nato nga mahimong Ginoo sa atong kinabuhi. Apan kung kita ani adres Pilipinas, mawad-an ka Ginoo, wa nagypuli ana nga lain nga Ginoo. Except kung ang kwarta gihimo nimong Ginoo, kung ang balay gihimo nimong Dios, kung ang imong asawa gihimo nimong Dios, kung ang imong bana, na pag nireklamo nako, pastor wa man nako gihimong Dios ang akong partner, pero pag ingon sa partner ayaw simba, di mo simba. Kasi tawag ni ana, kay ang Dios mumando.
Pag-ingon sa Ginoo, manggawas ang mga mananap, nang gawas ang mananap. Pag-ingon sa Ginoo nga mugawas ang kahayag, di gawas ang kahayag. Manduan na gani tas kwarta, manduan na gani tas kalamidad, manduan na gani tas sa tungbana, nga kahibaw ka nga imong masakitan ang Ginoo, imong gipuli siya sa atong Ginoo. Nang akong papa, born Adventist, akong mama, dili Adventista sa una, lahi-lahi na silang pagtuo mga kaigsuunan. Pero ang akong papa nagsulti nagyungdaan. Bing, o gusto ka maluwas, paningkamot. Kay ako usab sa akong side, maningkamot usab ako. Hangtod niabot ang puntos kinabuhi mga kaigsuunan nga ang akong inahan gidawat si Kristo iyang personal nga manluluwas. Amen? Magampo ta. Amahan namong balaan, Dios nga makagagahom sa tanan, gamhi kami sa imong balaan nga espiritu. Aron among masabtan ang imong pulong aning kabuntagon. Kining tanan mo ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Karong kabuntagon, bugnaw medyo kay panahon, no? So, kanang matulog, pasagdi lang na ninyo. Kanang maganaan na, nakasuyop, nag-rugby gabi eh. Yung sigang matulog, ano kalito? Pagpangutanan ni mo, sa'yo mong nagatunan, maayo kay Ginoo, na di na mo itapik. Ha? So, kanang magdukoy-dukoy ang ulo, tukuri lang nagtukod, mga kaigsunan. Ang atong topic, hisgutan, makita sa Proverbs, chapter 10, verse 31. Birthday ni siya sa atong usa ka igsuon nga nagbasa ganiya sa scripture reading. Bantayin ninyo ang pulong ni Haring Solomon. Usa ka magialamon nga tawo, usa ka tawo nga nasayod, nga bisan ang mananap kaya niyang istoryahon. Naglibog ko pag-study bitaw na mo ani nakaingon ko ba? Giun sa kapag istorya ni kuano? Giun sa pag-istorya ni Solomon ang mga hayop, siguro iyang pikat-pikatan ba? Sila rin yun nasayod. Pero unsay iyang gisulti, ang baba sa matarong, magabunga o kaalam. Unsa mangitabuan mga kaigsunan nga makabaluka nga kining atong mga baba matarong ni siya. Kanusan nimo may bawaan nga kanang imong baba karon nga wa pa mahiwi. Kanang imong baba nga wala na bungi, nahimo na siyang matarong. Kay ang Bible nagsulti, ang baba sa matarong magbunga o kaalam. Pero ato'y padayon, apan ang dila nga masukihon, pagaputlon. Akong giingnan ang babae nga tag-iya aning birthday. Pasalamat ka nga nangalagad ka sa Ginoo. Kay duha ka klase ang putlon. Either mamatay ka, putlon. Kana bitong putlan ng kahoy. Patay yun. Kay ganahan ka nga ang kahoy na gani, sa gabal na kayo, pati ang ugat, apilog lukat. Apan ang ikaduha nga putlon, kana yung moabot sa punto sa imong kinabuhi, nga dili na ka maka-ehersisyo sa imong freedom of speech. Dagag mga tao, mga kaigsunan, kung kamo akong papilion, bakbak man ni atong gisgutan. Kung kamo akong papilion, diri lang tas mataw. Diri bakbak ta. Asa may ganahan ninyo mahitabo sa inyong kinabuhi. Amang mudaan nga makasulti mo o gikan mo nakasulti mahimo mong amang. Kinsay gusto mahimong amang? Daan. Wala pod. Pagtarong ba? Ha? Kinsa po'y ganahan nga, Pastor, gusto ko papili ra, hindi man ni may tabo. Kanabang asa may papilion, pareha siguro nang buta. Asa may ganaan nimo nga buta ka daan unya makakita or dinhi ka sa nakakita nga mabuta. Mas gwapo yung buta tadaan nya nakakita.
Pareha na po na, mas maayog yun ang amang kadaan, unya pasultion kas Ginoo. Dias Davao City, na ay gapang opera dihag mga bungi, unya libre. Kay namin giadtuan na tumiagis Quezon City, na sila gipaoperahan, libre. Nagani mi dalon dito sa Davao, kay ako ang paoperahan mga kaigsunan, amo tong pangitaon ng ospital. Kuyaw kay mo opera, ang bungi mga kaigsunan, igawas niya kung ang iyang bungi nasa tuo, paggawas na nasa wala. Okay mo na? Adili. Pero kadto nga ospital, ang bungi igawas mga kaigsunan, wag yun na bungi. Maayo kay ang mga nag-opera, gikan sa gawas na sila'y ospital diya sa Davao City. Pagkatamis, kay kung kita kabalo mo sulti, unya nahimo tang amang pagkapaita. Muna'y giingon ni Pastor Baliton sa iyang wali, in sa libuga yun yung kinabuhi, oy. In kung ano man, Pastor, ni adto mi sa Malay-Balay, na ay usa ka establishmento dito, pag-abot nila dito mga kaigsuunan, hilom kaayo ang dapit. Kay ang ilang giwalihan mga amang. Hatag mingaw kaayo ang tingog. Pag human nila gwalian ang buntag gikan sa mingaw, na malhin sila dito sa usa na usab ka establishmento. Pirting sa baa, kay ang ilang gipangwalihan bungol. Tanang pasyente magsinggitay. Oh! Si Pastor Balito nakaingon, pastilanan, gikan sa mingaw, ngadto sa kasaba. Kining atong baba mga kaigsunan, atong bantayanan, mahimo ka na siyang matarong, nga magabunga o kaalam sa panahon nga kining atong mga baba, nahimo siyang baba sa pagdayeg sa Ginoo. Pero ang ato ganing baba, ikaw ra man gyud nakabaluan ang imong baba magigsunan. Ingon ang balaang kasulatan, unsa ganin ang baba sa Bible? The mouth is the fire of the body. Daghan kaayog mga tao, mga kaigsunan, nga nangasilo tungod sa baba. Daghan kay mga taong maimpirno tungod sa baba. Si Lucifer, baba ang iyang gigamit, iyang gitintal mga kaigsunan. Ang 1/3 sa dili maihap nga mga manulunda. Kining akong baba, I don't know ako na ba ning gisulti ninyo. Nagdugo hapit ko mabungi ini akong baba. Kay sa una lagi, kining dili pata nangalagad sa Ginoo, kita man gyud perminti correct. Ako musukol man gyud ko sa una ko manabit. Mao bitaw nang karon nga nidako ko gusto gyud ko mag-attorney. Yanay maggarag-garag supak lagi ba? Gamay ra ni akong lawas pero kining akong baba inyo kumpiyansa kay bright ka mo bright ni akong baba. Labi naghagiton ko mingon sab sige ikaw magyud pinang sige lingkod. Sulti sa imong rason kay musulti ko magrasonay tang duha. Kining akong baba hapit ni mahiwi na kumutan minis kong mama. Gikumot og may akong baba oy. Kay sa una mo supak mo gyud ko sa kong mama. Moingon ako mama, mata na ka diha. Nga mali ka, ikaw di absent nga ako man, murason yun ko. Di naman yun ka kaya akong mama, may laing mahimo akong mama, naku, kamot akong mama, basta kay nagdugo ni akong baba, magigsunan, perting sa baab, gitampag, may asakita. Nga, di man ko ganahan po manumbag o babae, kay ako patong papa, bungi, yung ko manumbag. Niagi ni siya ko niya. Maingon din akong mama, mag-away namin sa una. Kaya imong baba, murag lubot sa manok. Di ba kita ka lubot sa manok? Kitub lang ba? Kitub baba. Ano, anab. Di yung ko palupig sa una. Kaya nga naman, wa pa man sa kabalaan akong baba. Di lang yung ko mamalikas. Permanente. Usahay lang. Diba? Nabay ang kapamalikas nyo din kanang gapamalikas, ang bakba na di na mga magbungag maalamon. Unsa? Musulti kag buang sa imong isikatao,
Nya ikaw, unsa man ka? Buwang-buwang, duhain mo. Sige. Ining mga bakba ng una dili gyud na maalamon. Nabay gi-create tanawa ang mga bakba nga maalamon. Pangutan-on ta mo. Realistic nga pangutana, asa may nakita nimo nga ang Dios nag-create og buang? Kanang mga ginganlan natog Monggol 1 og Monggol 2. Kailan mo na nila? Usay tawagan na nila buang? Buang tawagan na? Usay tawagan na nila? Special child. Na anak sila'y disease. Ang ubang Pilipino, basta special child lang ay buang. Padunggang psychology siya na, tampao ng imong bakba. Kay dili man na sila mga buang. Karon mangutana ko nimo, kung imong susihon sa Montevista, kita na buang wa pa. Gusto mo buang? Ay namay ko diya sa 7-Eleven, no? Di ba? Namay katong tambukon nga kulot. Mangutana ko, sa diyang na tao siya, buang siya dili? Dili! Kanus-a siya na buang. Probably depression. Di ba? Nakita ninyo, walay tao sa kalibutan nga natao buang kandaan. Wala! Pero daghag na nga buang mga kaigsunan, tungod sa kadaghag problema, ang tao ay simba-simba, way alagad sa Ginoo, wala sila'y output, duharay padulngan. Mabito itong naitabo itong usa ka babae nga niambak dito sa Bukidnon, no? Wa siya na buang, pero nagpakamatay siya. Maramon yung padulngan. Problematic kay ka nga tao, unya wa ka na nga alagad sa Ginoo, duharay padulngan nimo. O di ka magpakamatay, mabuang yung ka. O nga dunay uban mga tao sa kalibutan, ilang gamiton ang ilang baba sa pagtunglos mga tao, pinaagis pagsultig mga pamalikas, pinaagis pagsultig mga buang, ang balaang kasulatan nagsulti, putlon sa Ginoo. Nabitaw yung isa ka, mga vlogger, stilan. Kung ako lay pubuton, mura na mong gunig na himo na gunig ko mo ning pamalikas ron. Kana bitaw suko na kita. Murag mao gyud atong expression. Kanang lagot na kita murag feeling sa tao mga kaigsunan, makapamalikas gani siya, murag yun din taon siya bayawon padung sa impierno. Kay feeling nga magpabalikas. No! Ingon ng Dios, gamita imong baba nga mahimo kang muhatag, mupakita o pulong nga magbungag kaalam. Sukad atong akong baba mga kaigsunan, ni hubag oy. Kaning akong mga anak, usay gipakaon ni daddy sa imuha, sili. Kinsay kakaon rig sili sa unas bata pa mo. Karon dili na pwede ni mubutang ag sili, pero ako giingnan ko sa kong ugangan, ayaw na ingkumang musugod na ganing mamuning ubang mga ginikanan. Tanawan yung mga anak inig kadagko, wa manggod sa bata pa manggod, ayo kanang word ba nga bata pa manggod, di lagi na sipyat lagi na. Tanawa di pagkadako di sungayan inong dako. Kani ako mga anak ako gining kwan, sabot gyud tadaan. Kay baw kag sa dili basta kay ingnon ta ka kining word nga pamalikas bisag unsa nga porma sa pangpulo nga pamalikas mao gyud ni ang atong hukom. Kasulti man na si Kuya Joas, ditso nga kabalo naman siya. Kaog sili, kuusapa. I-feel ang kainit ni ana. Kaog siya. Kaya unsay dapat madunggan sa tuwa, dapat ang atong baba, bisan pagkuanta, ang atong madungog, unsa? Thank you. Say lisod ka na isulti, pero ang piste, dali. Lipo ma. Nya gusto ka mo adtog langit, ay dirira ko paggara-gara mamalikas pa lang ka dito, ikaw pa'y mahimong sunod nga yawa. Lisod na po kayo niya, di na po kumubalik aning kalibutan, oy. Ug malangit ko mga kaigsunan, pag adto na ko sa langit, pagbalik din kay kining atong gipuy-an, kani may pag-uhon sa Ginoo, di man ta dito magpuyo, diri man ta magpuyo.
Kaning inyong mga balay mo nang kanunay na ko nang ginasulti ninyo. Punag yun nagpagdayig inyong balay kay igmalangit mo, di na niingon anig purma ang tapya. Pero inigtunog nimo, asa ka nagpuyot? Igsoon? Di ano? Oh, kanang dapita inyong balay ron, sultian ta mo, di na siya mao. Pero maluwas ka, igtunog nimo diha, imong ma-remember ang tanan. Oh, inana kagamanan, igtunog nimo ani nga yuta, di ready man ni mawala ni kay apil man ni sa earth ang yuta. Kanilang building mawala. Kana tanang balay diya, wala na tanan. Kanang kalsada, wala na tanan. Usbon man ni tanan sa Ginoo. Pero pag suroy nimo, makaabot gani ka ani nga yuta, pagtunog nimo, ipa-remember tanan sa Ginoo mo nga kining imong gitindugan dire ang simbahan sa una. Ya, di ka malipay na. Karon kanang imong balay, wa man na napuno og simba, wa man na napuno og pagdayeg, wa pa na mapuno og kalipay. Kada tunog nimo asa mo to among balay? Pusaon nga ang Ginoo, dili na niya ibalik ang mga dautan. Kay ang imong balay napuno sa pulong sa pagpamalikas, napuno sa pulong sa tunglo, igmaluwas ka kay gikaluy-an ka sa Ginoo. Kada tunog nimo bisag asa ka wa kay ma-remember kay giapil tug erase sa Ginoo. Pero kanang imong balay, diha nimo madunggan ang awit nga ang maayong higala napuno gani na sa kalipay. Inig maluwas ka, ingna kog bagakon. Kung malangit ka o malangit ko, kita ta dito. Di ba igtunog nimo? Mura bitaw kag kanang bitong sa salida nga igtunog. Ma-remember nimo tanan sa kalibutan. Mao nang akong sulti kaninyo, pun-a ang inyong bakba sa kaalam. Mag-thank you ta lisod kay litukon. Mag-I love you ta, lisod kay litukon. Nga mao man tana na pulong sa kaalam. Magpasalamat ta sa Ginoo. Mo-appreciate tagtawo, mga kaigsunan. Bisan sa inyong kagamay, i-appreciate po ninyo ang matag usa. Oy, pareha ni tatay. Jakuno, salamat kayo tay. Pero ang problema, og maadto ka anak tay dito, tatay magkano? Pila edad mo tay? 70? Mag-72. Ikaw kay manabit? 65. Pero muadto mo dito sa Surigao ba na? Di ba naman yung mga bayay? Mga bayay, pag tatay mo adto sa Surigao, ang ngalan nimo, o pasalamatan nimo ang tatay, salamatay, patay. Oy, salamatay naman. Pasalamatay. Asa ganina kanang diha po sa Oriental? Oh, di ba? Salamatay, patay gyud. Oh. May maniri sa Bisaya, salamat tay ha. Oh, pero muadto ka dito sa Oriental, salamatay, patay na gyud ka. Kay salamat, di ba? Pasalamat ta. Matag sa tudluan ta mo. Pasalamati ang atong mga membro nga ni Simba. Kana bitaw, salamat kay nga ni Simba ka. Lami di kay happy Sabat. Dungagi. Amen. Inyong balay punag pasalamat. Kanang among silingan dia buntag sayo pa. Moingon gid ko nang yam. Yam. Salamat kay wa nga silingan ta. Oh. So may pasalamatan ni pastor, pasalamat lang ko. Kay kung wala ka, way magbantay sa balay. Pasalamati. Pun-a ang imong bana nga badlungon, ang imong asawang badlungon, abay asawang badlungon? Napod, ang imong mga anak nga badlungon, luyo sa ilang mga kasalanan, padungga sila sa bakbak sa magyalamon, ihatag ang appreciation bisan pagpasalamat. Amen? Ngayon, puros bakba na to, puros ra makita ang sayop. Wa gani ta kapasalamat. Sa 100 ka sayop, bisag nay 5, okay na na. Ako bitaw mga kaigsunan, ni agi na mangyug ko nga, nagyoy mga bakba nga, lami kay pamutlon.
Ako, ang experience na ko mga kaigsunan, mas lalom-lalom yun ni kaysa sa inyo. Kay ang inyo nga, diri raman mo stapya. Ako igsuon na district pastor kong Panapo. Lahi o kultura. Mga tao dito, mga Bangitan, mga bright. Na district pastor ko sa Ñucurilya, lahi na po ng tao kay syudad. Nakatry ko mga kaigsunan nga, grabe na natong patay sa buhat sa Ginoo. Ang ending, giingnan ragyog ko, nga wa kay nahimo sa distrito. Ha? Wa man lang gani kaniingon ako, Pastor, salamat kay Pastor ha. Pastor, wag yun. Ang ending, pag meeting na mo, niingon ra yun yung taon, nga wag yun din nahimo sa Pastor Cabardo. Sulod sa duha katuig. Paita. Naghinubak na kag tinarbaho. Hapit na ta mga hospital. Munang ako, musulti kaninyo mga kaigsunan. Salamat kaayo nga nanimba pa mo sa simbahan. Salamat kaayo sa mga tatay ug nanay. Di lang ta ninitibo kay salamatay lagi ug salamanay. Nga nagsimba gihapon ta. Wa nato gibiyaan ang Ginoo. Salamat ni anak. Bitaw nang magbisita, bitaw mo backslider. Ayaw mo sige ingon nga, "Hoy, simba na, ibalik na." Kapoy ginapadunggon. Sultiin ninyo og appreciation. Salamat kayo ha, bisan sa imuhang pagka-backslider, huwag yung kakalimot pagsangpit sa Ginoo. Nang uban man gud sa to, bala duot. Basta gani pero makamhimo ganig mayo ang atong tingog. Thank you. Pero ganig makabasol tab atong utok. Sa una din bala, biwita pero magbabag. Ayaw. Ang bakba sa matarong mga kaigsunan, magbunga dapat na siya kaalam. Kung anong magbunga man nagkaalam, kay ang tao dunay nindot kaayo nga bakba mga kaigsunan, kaalam ang mugawas ana sa imong isig katao. Amen? Dunay usa ka eksperyensya, usa ka di na ko makuha ang istorya nga kinsa ang nagsulti. Basta kay ang bata, dunay usa ka tiguang mga kaigsunan. Ang usa ka batan-on naglakaw sa dalan, nakita niya ang usa ka tiguang mga kaigsunan nga way kaon. So ang iyang gihimo, gipalitan niya pan nga gamay ug iyang gihatag. Paghatag niya mga kaigsunan, wala gyud din taon naanad ang tiguang nga magpasalamat. Ang gihimo sa batan-on, iyang giingnan ang tiguang, "Tay, salamat sa pagdawat sa akong gamay nga hinabang." Kabalo mo unsay reply sa tiguang, "Dili, you're welcome." Ang reply sa tiguang, iyang gigunitan ang kamot sa batan-on ug giingnan niya. Kana bitong tiguang na kayo, doong anak ng istorya, nang murag pamatay na gyud ba? Way kaon god. Doong dapat usa itubag basta magpasalamat. You're welcome. Pero ang iyang gisulti do, mga kaigsunan, doong English man to. "Are you Jesus?" Ang bata nga nihatag rag sama kadako sumunay, iyang gi-appreciate sa tibuok niyang kinabuhi. Igsuon, lisod manginabuhi sa kalibutan. Apan kinahanglan ta makakaton mo gamit sa atong bakba sa pagpasalamat. Bisan pagpalahubog, pasalamatin imong banang palahubog. Suway, salamat kay ha, kay bisag palahubog ka, wag yung ka nangitag bae. Salamat kaya bisag wa ka nagsibak. Hantod mo abot subunto nabuang may gipasalamatan na mino. Mo mo gihimo sa kong mama. Akong papa giribe man mo inom. Di mo yun akong mama. Salamat kaya kay diri ra ka nag-inom sa balay ipadayon. Salamat kayo nga talagsara. Pasalamatan hangtod ni abot sa punto nga akong papa nakamarad na daot maning utok sa asawa. Palainom ko magpasalamat
karon nasabtan sa ako ang amahan nga wala na ang akong mama, iya nang mahanduraw ang akong inahan. Igsoon, puna, usahay natay mga pagsulay, natay mga kalisod, ang atong baba na puno sa pagbasol sa Ginoo. Ayaw. Nganong ako man, nganong ako man. Hantod magrapa, nganong ako man. Nganong ako man, nganong di man siya, nganong... Gapon lagi, reset na yun. Pasalamat na lang ko sa Ginoo, Ginoo, salamat po ako yung kwarta. O di, pag-check na ko pagkagabi na nagpadala na kong kwarta, sige kong tanaw sa akong message. Anong na yung minisulod nga kwarta sa akong bank? Nga wak man ko'y gitsatan, wakpod. Hangtod ron. Kaupat na gyud na mga kaigsuunan. Nga ang akong bangko panahon way kwarta ka na din magpasalamat ha? Panahon nga magluya ka, Ginoo, salamat nga bisan nagsakit ko na akaw. Kana may nana nga mga statement ba? Ginoo, salamat bisag wa mi bugas pero wa mi nabahaan. Salamat bisag wa ko kapasar pero ang ana. Kaupat na gyud na kay gayon. Nga ang akong bank account mga kaigsunan, panahon nga mo down nga zero visibility ang akong financial. Pag-open ako sa akong online banking na agyoy musulod nga paninapi. Dili tanang panahon ha, pero kabalug yun ang Dios kanus siya mo timing ug hatag sa tawo ang baba na puno sa paghimaya sa Ginoo. Kinsa ba ang Dios sa langit mga kaigsunan nga naningkamot kag dahil kaniya kay balo ang Dios sa imong kalisod, kay balo ang Dios sa imong kasakit, kay balo ang Dios sa imong mga struggle sa kinabuhi. Gusto madunggan sa Dios, luyo ni aning tanan, gamita imong baba sa paghimaya sa Dios. Nagsunod mo na mo, nakakita mo sa amo ang akong vlog kagabi. Kasi followers na ko din eh. 1, 2, 3, 4, 5. Ang uban, salamat ha. Nga nag-follow mo niya. Kinsa ang ga-share, salamat po. Nga nagka-share mo. Ang among gikanta kagabi, kay wa man may kwarta. Sa among gikanta kagabi, sa among family. Ha? Sige. Kabalo mo sa imong game mo gabi eh? Sayo na kayo. Akong ginanak kong sawa, gang, undang. Sige tayo para karong Domingo, undang sa. Nag-sundown worship niyo eh. Kukanta ta. Kay, lami kay ni ikanta nga wa kay kwarta. Raginay man. Lami kay ikanta sa Ginoo basta wa tay kwarta. Amen. So lain ni og kanta nga namoy kwarta, di ba? Way lami. Basta kanta gabi, basta akong kasing-kasing kay ang akong sakyanan Kuya Manabit, nagbiyahe mi gikan Tagum, 1 bar. Ug si Pastor Diaz Paligidaw gikan sa Budak. Nya panaog na mayan ano. Unay istorya sa kwa, ingon din siya nga gamanan kayo ang Ginoo mga kaigsunan. Kay gikan ko og Buda. Panaog mi na. Nakaabot pagyug ko sa gasolinahan. Ingon ito isa nga, alangan nga, gineutral man mo muna ugod. Ni makaabot yung sa gasolinahan. Pero milagro! Kay bisag buhay tubil, nakaabot yung ko sa gasolinahan. O, di ba? Saon ni muna ang kakapositibo. Kay padulhog man. Pero pasaka to, padington yung ka ato. O, panaog man, abot sa gasolinahan. Diingon ko sa masawa, kantata! Kay murag lami kay kantaron kay bugat kay kung sing-kasing. Kay gikan mi dito, dali-dali ko nga di na ta magsigi kapit-tapit kay lisod kayo. Abot mis balay kanta mi. Nyang last na mo gikanta before mi nagsimba, kanang title nga In Jesus Name We Press On. Kaya tanawa ko niya akong video, akong anak, nanganta mi. In Jesus Name we press on, dear Lord, with the prize clear before my eyes.
In Jesus' name, we press on. Ikulipay ta. Mag-enjoy ta. Kay dili dapat nga mahimong mugot ang atong nga panimbahon sa Ginoo tungod kay wa tay kwarta. Sa ngalan ni Jesus padayon ta. Padunggo nato ang Ginoo nga parehas ni Job. Nawad-an siyang anak, pila kadagan, pulo kabuk, nawad-an siyang kabtangan bisan ang iyang asawa apan ang iyang baba maila magialamon nag-awit og pagdaig sa Ginoo. Tapia Church. Gamay ra mo. Gamitan yung baba nga madunggan mo sa pagdahig sa Ginoo. Amen? Kabalo mo say nakapapilde sa Jericho Wall. Kanta! Nakig-away ba rin sila? Basahan ninyong Joshua. Tanawan ninyo sa sugo sa Ginoo, iandam ang trompeta. Ingon ang ubang mga Israelites, wala na niya itong Ginoo. Waan ni kapamahaw ba? Napas mo ni. Ang atong kalaban nasa babaw, Lord. Naipana, naibangkaw, perting tagasa, liilion lang ka sa wall, anaong ka, target, patay. O, mana sa una. Pero kung sa igingon sa Ginoo, ipauna ug lakaw ang Ark of the Covenant. Sundan dayon sa mga singers. Ako bitong gitanong na lugapuha na, no? Sulayin ninyo na, gani problema inyong church, ayaw mag-meeting. Kanta sa mo, pagdahit sa mo sa Ginoo, meeting na yon. Ang uban kay mag-meeting man dito. Tawa na yung problema sa inyong balay. Hantod ron di masulbad kay ngano man ang atong baba, puros man bagulbol. Dahil sa mi kinabuhi, may pagdi ikaw akong gibana, di ako misawa, di naman nimo mabalik. Sulay daw, okay. Takuha itong problema. Lingkod sa tamo na kung gihimo gabi eh. Ingko lingkod ta. Way dagang istorya, ilong tatanan, punon natos pagdaig ang atong mga bakbaron. Kaya na'y problema, kanta ni. God will always deliver the mouth of the righteous. Amen? Dili mo lang Dios nga di makadungog nimo. Panahon nga na kay problema, pagkanta. Tanawang naitabo sa Jericho Wall, unsay gimando sa Ginoo, kada adlaw mutuyok mo kausa. Unya ang inyong kantahon, siguro ako kabalugong sa gikanta nila, pero sa tuwa pa itong panahon, Onward Christian Soldiers. Bantayan niyo akong bagong post. Kanta ni Joas ug ni Reniel. Ilahang girap ang sinowi na gabunga togar ka. Girap nila, girap. Tanawa niyo, i-post na kurong gabi eh. Hindot kayo ito. Sinowi niya, ang akong anak mo'y nag-beatbox. The Mystery Band. Lingaw kay gabi sa may oras sa katulog. Kay pertin lang lingawa basta magkasuod ning duha. Daghan nig mahimong maayo pero magsinumbagay po ning duha, daghan pong madaming dautan. No. Ina silang duha mga laki. Pero gapon murag maayo kay lang mudo. Nya kining akong kinamanghuran mao ni ikaw ang bokalis. Nya kinis ko Juwas kay beatbox. Maayo man mo beatbox. Tanawan niyo ako na to i-post nga malingaw mo. Pibo kayo ako ni silang gingnan nga kantahan pud yun ang kanang bag-ong kanta niya. Yana bibo ang balay nga naiawit mga kaigsunan. Mo nang mag-worship ta, ayaw mo pagkanta nga murag namatyan. Sowing in the morning. Ay, sowing. Nabay nagtanong nga mamatay. Ang maayong higa. Ha? Napay kanta nga. Kanang itong kanta nga, would power in the blood? Miss Power. Wadag batiri. Would you be free? Murag wa mo nanubag ba? Pastor, wala man may unana. Normal, wala man mo worship. Wala man may nana kaluya, pastor. Normal. Kay wa na mo'y worship. Wala kami sa balay. Nag-abot magani ni si ate dito manabi to. Mag-worship dito. We will enjoy. Because God will always appreciate your mouth into singing. Nalumpag ang taas nga Jericho Wall. Kaingon ang Ginoo, pagka 7th day, tuyo ka ninyo kapito, panganta mo victory song. Lumpag, why usa ka Israelites nga namatay. Last story that I will make. Hapit na, alas 12. Saman, maniud to sa tadaan, balik lang taon niya, di lang tamo atin dito seminaryo, di lang kay lamig na kay kong spirit ron ba? Basta stop niya ako magwali, kay gamay lang pero
Iyayay man po. Amen? O, basta na problema sa church, kanta! Di kayo magsigig. Hiwi. Sa vlog pa ni Daniel, ining way simba-simba, mga hiwi ng bakbak. Magulat pa nga mga stroke. Pag-ingon na, ha? Parehas ka ito akong gibadlo nga, anang imong bakba, ildir pag yun sa church. Pangulo ba? Dito sa kiharong. Patay na to. Sulti na lang yun ako. Ngayon na ako, kanang imong bakba ya. Ay, ako mo straight, medyo ko, paalag maglalis ta. Ay, lagi sige, pangdaot sa membro sa church. Pasagdi ko na silang nangabit, ilang mana. Gikatlan man na sila, di ganahan sila. Tulo ilang, pasagdi lang na sila. Sa dilimol, pastor, yaw, magrap-rap, di papadlong, daig ulo. Pagkaugma, tingala ko, dugay kay nakaabot sa simbahan. Kaya diay, nahiwi ng bakbak. Tingala man siya, pagkakadlaon, muhuyop siya, dapat paghuyop ni mo straight. Pag-ana niya, diri namang hangin. Siya lang, pag-adto. Gang, tanawa akong bakba daw, gang. Mild stroke. Baba? Gusto rin siya, hiwi ng bakba. Itsaan. Salamat na. Pasailuan ko sa akong sala. Yan tayo kay ka. Hindi naman na maayo. Ibigay mo na ipareflex, pwede pa. Pero ni Agi nagyukag marka. Wala ka na itong baba, itong gamiton. Nga malipay ang Diyos, malipay ang tao. Na ay problema, hinom, gamita nga mag-awita sa atong Ginoo. Amen? Last story. Tingnan na ba lang kasulatan? Potlong sa Diyos. Unsa daw? Ang dila nga masukihon sa Ginoo. Kung gamito nato ni atong baba sigig basol sa Dios sa nahitabos tong kinabuhi, mas dali gyud noon kang magabaan. Timani ha? Si Saul mga kaigsuunan sa iyang gihimo sa Ginoo, unsay nahitabo kang Saul? Nabuta. Una, bisag unsa ang problema sa balay o sa inyohang church, sultian ta mo mga kaigsuunan. Dahigan ninyo ang atong Ginoo. Amen? Nay problema, dili daan yaw-yaw. Ayaw na. Pagdayin, mabito ng ubang mga magtiayon, kalmar kayo, uyugon ito mo siyawa, di ta kabantay, mo nang naiawit nga, kanam ito? Kung sa ganyan, nagkantaha gani kay Joas, kanang, problema akong gipasan, ako lang kanta-kantahan. Nakatry na mo nagkanta mo nga, nagsigi mo hilak. Kami sa among balay, nami theme song. Ang theme song na mo sa akong asawa, He Leadeth Me. Ang theme song sa among balay, Nagpadayon akong lakaw. Na mga problem sa panimalay, kantahan. Mangantata. This is now my story. Assign ko og basilan mga kaigsunan. Pagka-assign ako og basilan, nag-canvas ko, that was the year 2009. Yung sa may nasa basilan. Dito ang parampam, patay rin. Pero ang mga Adventista dito, lahi sa tuwag espiritu. Kaya ang ilang pagampo, Ginoo may tag magira ron. Yung sad min yung pagampo mga kaigsunan. Sad gwapo mangu kayo magira diri pastor. Kung ano man, kay kanang mga Armalite sa babaw sa ginagamit sa helicopter, labaw na itong panahon ni Estrada, all out war man to. Mga tagak daw ng basyo. Bakal biya na. Di kadagira dadadag ang mga hulog ang basyo pang tapukon sa ato ang mga kaubanang Adventista itimbang mahal kay kilo. Muna magampo sila nga magira. Nya kanang mga RPG. Pagbuto, pagtanggalo ng makuan, ang ilang mga basyo na. Pwede ba ng mga bukata? Nya mga bala daw sa tangkidigirab. Basta lagi daw dito nakaingon yung ko, lahira yun ng espiritu sa naan na wala. Kaya ako, makuyawan naman ko na buto. Pero sila dito, na one time nga na buto, bam! Kani, kwarta na po. Lahi yun. Lahi yun ni ilang tripping rin. Mga matay na din eh. Karon kay gi-invite man may batanon. Pag-invite sa amuas mga batanon, gikan mig Sambuanga
sa Kawa-Kawa, dito may nagstay ka, nag-canvas man ko, that was 2009, ni-transport may padung sa Basilan, kay gi-invite may sa weekend nga youth retreat. Kami tanan, pati akong crush, tuwa dito, may kayong gitar. Ni ako yung protektahan akong crush, kaya nagplano, bukog may ako minyuan. Ni ako una, na-assign mi dito mga isa kasimana, delikado, ato mi. Pagsakay na mo mga kaigsunan o kanang lawin, kailan mo lawin? Kanang jeep nga dagko kayo niya, duha ka bukligid, mo na dito sa una, I don't know, karon wa naman ko kabalik dito. Basta kini nga experience nako, katuning way back 2009. Pagsakay na mo, apil lang mga batanon, perting gamaya batanon dito lagi, katong panahon na, ambot lang karon. Sakay na miglawin. Karon kay dugay man kay na malingke ang mga batanon sa Basilan. Dinaabtan mi gabi. Unya ako nga tao mga kaigsunan, concern medyo kay ko kanang ganahan kay ko masig pangutana ba. Pila ka oras ang padulong sa campsite. And siya isara na ka oras. Unya unsa ka delikado kay Basilan gud no. Bawal biya ka magabian dito. Kami dito matulog alas 5 sa gabi, alas 6 tulog na palong ng suga. Kay mugawas ka dito o gabiin niya, mupalit kag tuyo, di nakakabalik. Dito nakapuniton pagkaugma dito sa dagat, maglutaw. Kay mga tao dito, basta gabi mag-inihayag dala o ga-speak, kay magrayot ka na gabi. Kung matripingan ka, kay nagpalit kag tuyo, pati yung ka dito. Why dagang istorya? Malipay man sila mapatay. Ingkulaya. Ana din ko nga, unya, unsa may suga na to sa tuwang sakyanan niya? Giingnan ako sa konduktor, oy, watch and learn. Patay ko. Imagine nimo, wa ko katuod. Di ko kabalog asa may padulong. Ang mga driver, sila rin nakaila. Why would yun may kaila? Ya, 3 mi kabok. Gikan sa Sambuanga. Di sige na kung ingon sa kumakauban, ampo mo daan kay na. At nakabaluan ni kung sa dagan at wani. Biyahe na mi! Nihawa mig 5:30. Pag subida na mo, kay ang ngalan dito mga kaigsunan, lantapan man. Subida na ang jeep. Tingala ko dito, mag nagsakay sa tubangan. Kay kanang lawi naman ay masakyan sa tubangan. Nya kaya ako ganahan, magukay ko mga kana bitong, say tawag na, kanang mga trail style ba? Dito ko, kay puno, magay sulod. Di po ko ganahan sa babaw, kay di ko ma-enjoy. Tapad ko sa konduktor. Dito siya sa left side sa my driver. Ako dito ko sa right side. Alas 5 pa, imidya, hayag pa man, pirti pa na kong lingawa na yung saka. Karong kay ningit-ngit na. Di excited na ko, unsa kay suga gamito niya. Kabalo mo mga kaigsunan, ngit-ngit kayong dalan ang suga nga gigamit sa konduktor, kadtong suga sa lighter nga blue. Ako nga nasa tubangan, patay. Akong giingnan niya, makaabot pa tani siya nga, watch and learn. Ikaw kuno yan naon. Sige naman tag watch and learn ni mga matay. Subida na may pag naog. Niyang pinaka-the best, kusog kay magpadaga ng driver, niyang gamit lighter. Katunglo, on-off. Pag yun, kaya mo yung mga driver, ihay, anang kamo to, ilo, manual. Be, kamoy sakay anak. Nyawa pa ka namin yun. Niya naapag yun akong crush sa sulod. Pasti lang mga matay mina. Mga matay mina. Gansong yun ako siya. Ano yun akong maplano? Pag abot na nito, pasulod na miglasan, di naman yun ako makaya. Kay laliman ka ang dalan, murag worse pa anang padulong kag Libanon. Niya akong giingnan ng konduktor, diri lang guro manaw siya. Layo pa kay diri dong. Mga 30 minutes pa ta mo biyahe niya. Alsahon ni mo na. So, musubida rin niya. Subya ka na musubida ng lawi, no? Say, watch and learn. Watch and learn ako. Balhin ko sluyo mga kaigsunan. Dito na ko nagkabit. Ni ulan bitaw na. Kuy, pag ulan mga kaigsunan, tugnaw na kayo dito. Dito na ang kalbaryo na mo. Kay ang dalan mga kaigsunan, igo-igo ragyod sa ligid sa maong jeep. Nagsakay ko sa kilid nga bahid, pang na diha. Biyo sa imo ni mo. Di na po sila mo atras. Wana kaguliyan na dito sulod. Kay muana naman ang jeep. Pastilan ako nga nas tumoy. Ni bit na slide bitaw ng ligid. Duha biya na kabuok tire.
Ang isa kaligid mga kaigsunan, nagkabit na ko skilid, pampang na, nag-ana ng jeep. Pero akong pangutano ng konduktor, watch and learn. Maayog yung kayo nga driver, oy! Pero ako na, buto-buto na. Ingon na ito mong leader, kanta mo! Kanta na, ako po dito kanta. Jesus is, pero ang luha nagtulo. Liman ka na nga gamay mo, anag yung jeep, tagat yung bitanan. Pero pangutano ni mong driver, mga naman, makaabot lagi ta. Oo, tama. Patay, taktana na ni makaabot yun ta. Kaya wala may kabalong ngayon nato. Sininggitay na tanan dito. Ingon na nga mong leader nga, kanta! Gitar pa mo. Wala na magkadimaw ang chords kay mo. Naana naman drive. Love, ginitara, gitar yun. Kanta mi, Jesus is my captain, I shall not be moved. Yang katawanan, kay inig mo ang kwan mo, taas ang pitch. Jesus is my captain, I shall not be moved. Just like a tree. Cool pa na kayo naman karag 30 minutes nga subida. Is planted by the water. Amo pa nagmemory verse na. I shall not. Sang unsa lagi pagin mo nito. Ako dito nga nasa luyo. Murag di na ko katigugon po. Makuyaw. Ako gina dito. Jesus, basa kay mo anang ligid. Taas among pitch. Jesus is my captain. I shall not be moved. Jesus. Nalubong. Nagbitay ang among sakyanan mga kaigsunan sa pangpang. Nagtuyok ang ligid diri dapit so kapirti na kong lapuka. Ako'y ni salos tanang lapok. Kay gibirahan niya perti sa ba. Unya ang isa ka ligid nanas pangpang. Nya ako nagbitay nako. Wamba. Dili. Di po ko kabalik din kay sininggitay na. Pero nagpadayon ang among awit. Og ang last na mong giawit mga kaigsunan. Kay kaybaw na ming hapit na yun may mga matay. I have decided to follow. Akong gisingitan nito. Pasaylua ko sa akong mga sala, ha? I love sa mga matay na tamon. Ikaw wa man ta kaybawan ni yun. Kay murag mo ingon naman ang konduktor nga murag di nagyud ta kasubidaan ni. Ingnay mong mga amigo diha nga mangandam daan. Pag-ampo mo, kay wapod sila nag-expect ato. Medyo nun mo, taga diha na, wa nag-expect. Unsa na lang ming dilig taga diha? Diging na nako, relax lang mo. Pero ako, wala, di na ko relax. Pero panic naman tanan. Ingko, kanta lang tag I have decided, kay bahalag mga matay ta. I have, ingko katong kanta nga pinakabugnaw ha. I have decided to follow G. Basta lagi mo aksong liyok. Musakag yun ang mong pitch. I have decided to follow. Ba, naghilag na. Ako katawag kang mama. Ako katawag kang papa. Ako may uban. I have decided. Kanang itong naghilag ka, nagkatry na mo nang naghilag ka. Di nang hilag ka, naghinusul. Kanang hilag ba nga gusto pa kang mabuhay, pero mamatay na ka. To follow Jesus. Bay, nangin kasi yung mama. I have decided. Wala ba yung anong kinim. Ako na gibasol. Kaya ako may nang-invite. Hindi man si Raymond ba? Sobrang karasing. You turning back. You turning back. Hindi na kita kaulihan eh. Kanta pa. I have decided. Ako dito, gikulban ako, pero wako'y laing mahimo kay ako'y nagdala nila. Kanta mo, kanta! Kay luwason na yun ta. Basta kay mura kong nagwali dito sa jeep. To make the long story short, kay buhi man si Pastor Camardo, nakaabot yun mi dito. Pag abot na mo dito, napay pinakadabis. Gusto po mo, sunod na lang na ako ni Padayon Guro. Ayaw na, gabi, unto na. Ha? So, ang kaninga story, next na lang na ko nga wali, unsay na itabo na mo dito. Okay ra mo? Ha? Okay ra ka sunod na lang nga wali? Tiwason? Tiwason, may na magkasinabot ha? Kanta na may abot dito, abot ang lawin. Pag abot sa lawin, mga kaigsunan, Bernes na nanihapon mi, dito ko nakakita, inani kadako ang simbahan, dito ko nakakita og parisiyo nga simbahan. Kaya ang nahitabo, nag-candlelightning mi, di ba? Candlelightning, naman ay papel. Karon kay naman ay elder dito nga parisiyo ko to. Kaya ang iyang una-una, basta sanktuaryo, dili gyud ta magugaw-gaw. Dito ko kasimba nga nagtiniil ko. Inani nga naka-tiles man.
Ang elder na gyud diha, Kuya Manabit. Usa man imong sapatos nagkanamang nagluwa og tayo wala. Guwa ko kabalo sa tanawa. Pagana, wala simuta, ipasimot. Kay bahog tae sa dito. Panghunaw, pag tiniil musulod dinhi. Nya pagsulod nimo na pag yung kay tawil, di pwede maglatak-latak. Karon kay Biyernes sa gabi nagcandlelighting mi. Di wa mi kabalo nga parisiyo rito. Sobrang ka-stricto. Ang akong kandila, ang papel nasunog na. Nya kanang kandila magtulo biya na. Di wa naman ko'y papel, akong gisalod sa akong kamot. Nya nga mo gikanta, let the Lord, sakita, oy. Light be burning, commitment man. Kay lingon man ng elder, imagine nimo ingnaning gitog pistuha. Napo sa tubangan ng elder, ang naong sa elder na diya murag-wakwak. Tulo gani ang bantay lang yan. Di nyo pwede mo tulo. Nya ako kay sa akong kabuyag di akong gigisi ang papel akong gisugnod-sugnod kay butan lagi ta. Nga man ko kabalo isa nga. Wa na nay papel mo gitudlo nyo kunya way papel ha. Mutulo gani na dinhi patilap ko na sumbaba na. Gisalo. Nagtuwad akong kandila tanang buan basta bagaa diri oh. Let the Lord nya pasaka-saka pa ba na. Akong kamot saka apil. Well, light be akong naong di na mamao. Herating sakitas tolong. Sa maumpan pagkasabado, hinlo in church, nanimba mi dito nga nagtiniil. Sige yung hinlo karon orientation na. Asa man may maligo? Ingon na itong elder ito. Okay, lingkod mo tanan kay mag-orient ko ninyo. Ang atong camping site, battlefield sa NPA o sundalo. Kung kamoy ingnon ana. Battlefield. Dili agianan ha, battlefield. Diri kasagaran magira. Anong naamanta diri, uy? Hapit pa ta mamatay gabi ini, hapit battlefield. Asan ni? Naglibog na. Yo, sige, kung naman may mo, layo ko kayo, baktas ka layo kayo. Ingon po nitong elder, og muuli mo, pwede. Pero sultian talang mudaan, di na yun mo kauli. Kaya naman sila sa dalan, mamutoy panahon ni Estrada. All out war. Mamatay na mo diha. Adi mi muli. Aman mi maligo, naay sapa diha mga 500 meters gikan sa among campsite. Pero ig maligo mo diha 60 seconds lang. Adi ka pwede dito, Fred. Di mo pwede kanang langayan. Kay kanang sapa nga inyong agian, diha usab mangagi ang NPA, manghilamos. Nya ikaw dito maglugod-lugod pa ka. Yang madakpan ka. Uy, kinsa mo. Uy, kinsa dali, dakpan ka. Saan ka pala ni mo? Basta dito ko katry gligo nga ni Ana, akong kabo, li. Daga, di balik ko eh. Paalan mo diya, buwa may tubig dito. Pinas pa sa dagan. Kaingong gusto, daliaran na yung muluman mo noy. Ang uban, wag yung ligo-ligo. Ako di mo ganahan, kaya limahong ta. Ligo din sa iyo. Ug ang pinaka-the-best instruction kini ingon dayon ng elder kay battlefield man ni diri ang iyon ta mo ig magira karon sa bado ha inig magira karon ayaw gyud mo dagan kay mamatay mo sa may himuon na mo iya bugnaw kay mitingog mga buutan gyud kay may ba unsa imong himuon iya sayon ra kayo makadungog na gani mo pusel hapa kung asa ka dapit. Hapa lang yun. Kung asa ka dapit. Ngayon sa man, pagkalot. Ano magkalot? Mamatay nang siguro. Dapit sa imong ulo. Kay kanang imong ulo, imo nang ilubong sa yuta. Kalot. Tago ka diha. Kung ano man niya, sige chugbong tana. Kay ang bala, muagi sa imong alimpo. Ingon nami. Mag-iway pa ta dire. Ingon tong leader na mo. Wala tay mahimo mon. Kay mismo taga didto wa sila kabalo nga mao daytong dagan na ron dito. Pero sultian ta mo buhi si Pastor Cabardo. Wa gyud pud may maabtan didto og gira. Pero panahon nga nay mubuto unahan kanta ra gyud may para sa Ginoo. Amen. O, di ba? Problema, kantahi. Kay ingon ng Dios,
malipay ang Ginoo. Naa gani kas kasubanan, naa kas problema, naa kas kalisdanan, malipay ang Dios maminaw nga mudayi kaniya kaysa magbagulbol mga kaigsunan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mani, gamita imong bakbak nga mamungag kaalam. Kay ang Dios putlon ang dila sa mga masinupakon. Ayaw sigig basula ang Dios. Dayga ang ato Ginoo.